Lain-laing disgrasya sa kadalanan sa Mandawi nakuhaan sa mga kamera sa ilang command center. Ato kining sudungon, pinaagi sa report ni Nico Sereno. Kining unang disgrasya na hitabo sa major intersection sa may ibabaw estansya. Mabantayan kining mga sakyanan nga mihunong na kay stoplight. Sa leftmost lane ni ay usa ka PUJ nga wa damha nga misungag sa duha ka mga sakyanan nga iyang gisundan. Naigo ang motorsiklo ug lain nga PUJ sa iyang atubangan. Maayo na lang kay wa matumba ang nagsakay sa motor ug angkas niini. Samtang laing insidente ang nahulikam gihapon mga alas 10 kaganiha sa may UN Avenue. Kining usa ka wing van nga nagsubay sa dan padulong unta Mudimano. Apan gumikan sa kataas sa maong sakyanan, kalit lang nga nakaigo ang luyong bahin sa maong van sa usa ka multicab nga nahimutang sa Picas Lane. Nagkanit-kanit na ang mga sakyanang naapektuhan sa bangga, lakip ang motorsiklo ug lain pagyud nga PUJ. Samtang laing aksidente ang nahitabo sa may reclamation area. Nasungag sa usa ka pampasahero nga bus kining usa ka motorsiklo. Padung unta mo right turn ang bus dihang naigo niini ang gisundan nga motor. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.